Tagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa bagsik ng ating dugo. Ang simod. Sing ta, sing, sing. Tig, tig, tig. Turn up! Sing yan. Gani na. Isimil ba kang isimil ba kang trending karon? Kabalo ka? Le. Panalo. Wala. Turn up. Ikaw ba turn up? Tungat. Ha? Tungay. Tungay. Ina ina turn up. Tunay. Si sungay. Na turn up. Tungay. Si sungay. Bu bugukon. Tarong ba kayo? Daghan ako nag-vlog ta tapos magbinuang ka, nagtinarong manita. May magtinuang ha. Sige na, sige na. Na turn up. Turn up. Na na mga kababayan. Ano balal? Turn up. Suna. Suna. Eh, suna. Turn up. Na mga kababayan. Ako na lang, uy, sama kay ka. Ay, kami na lang ni Bibi duha, ay. Ah, busy man si Bibi. Turn up. Turn up. Tayo'y Pilipino, kahit na anong kulay ng balat, isa sa puso. Ay. Kalimot ko yan. Ito yan. Totoo yan? Bakat. Oh no! Unsa to? Batak. Pada dili ng mga bad. Sikatin. Unsa man ni? Kung ano na ka dire, pang yung nakapilag pangit dire. Paghay. Hi. Hi mga Hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Huh? Ina, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ah, ikaw yan. This Ina, welcome to my vlog. Kare welcome vlog. Ina, hello guys. Hello guys. Welcome to my vlog. Hello to the vlog. Si welcome to the vlog. Si Bibi na. Si Bibi ra. Si Bibi na lang ay pinaka-stick kaayo sa tanan. Mag-vlog si Bibi. May pa si Bibi kay Tarong, oh. Ah, hello. Hello guys. Hello guys. Hello guys, si Baby guys. Uy, ang mong lubot. Oh, ano yun? Ngit-ngit. Ay, ka, sinawa ko yung video. Hello guys. Bibi is here. Baby sir. Among baby. Tako yan. Marami ka na nalaman, bata. Kailangan mo namang patahimikin. Hagorn, be. Tingnan na daw. Hello. Lion ka niya. Go. Bata ka. Ah. Bata ka, bata ka. Bobo. Mama, nasamat ako. Amen. Mama, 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 nasamat Wala ko sa may dila. pangbeng. Kung anong sa nina to. Mama, nasamat ko dila. Kuha ba? Love it. Mama, Hello, mama, welcome to my vlog, baby. nasamat ko dila. Sa tilang, ipot ko singko tanan. Ano, nagbububo, magkaping. Nagbububo ka. Ah. Nagbububo ka. Bata ka, bantay bata, 163. Uban ta, palit ng kaon ba? Kawat kami, di ko gusto rin. Tama kaon pa ba? So, kung pulit lang imo na, tuloy ka ng palit. Namumo dito. Guys, sinay mumo. Pag-practice og palit ikaw, Raisa. Paaka ang mumo. Mukaon magkag mumo na ang nimo wag mumo. Oh. Sa man pud ning isa pod. Oo, nga ulaw ka o, nagtanahil ka na sa imo, oh, nag-live ka o. Kahubo, kahubo. Wala dire. Ang baboy. Kuno kuno ana sila pila sa among vlog kay baboy. Pangit nila. Ah, baboy, baboy. Kuha ng baboy. Ah, baboy, apil apil. Samok ayo ba di ta ka-relax ni mga mata ani kaligos kayo. Ginagawa mo. Palit ko na. Open na palit. Nya na magsing sa lagita nakaisa na wala pa ta nagsing na. Easy meal ba, easy meal sing sa panalo. Na turn up bilas na last. Sige na last na, na turn up. Tung ab. Sung up, turn up. Tung Palit na ta. Sing sa kaisa last. Mapit, mapit. Last na turn up. Up. Turn up. Tung up. Tayo'y Pilipino, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Mapatagalog, Bisaya o Ilocano, walang tatalo sa bagsik ng ating dugo. Isigaw ng malakas ang ating panalo, wag nang pag-usapan ng mga negatibo. Pangyayaring nasampanig ka na sa mundo, kinabukasan na natin to. Panalo!